Hallelujah! Karong kabuntagon, mangandam ta para sa wali sa pulong sa Dios. Atong iandam ang atong kaugalingon sa pagdawat sa pulong sa Dios. Ug buot magpamulong ni Pastor kanato mahitungod sa pulong sa Dios, Word of God. Ang pulong sa Dios usa ka butang nga kinahanglan natong mahibaluan ug makatunan tungod kay ang Dios ug ang iyang pulong usara. Sa atong timan-an, ang Dios ug ang iyang pulong usara. Naagi mga higayon nga aminin naagi mga higayon nga atong ibaliwala ang pagbasa sa pulong sa Dios. Pero wala ta kay balo nga naa di ay ang Dios sa maong libro nga gitawag nato og Biblia. Tungod sa mga kakulian sa ato ang kinabuhi, usahay atong mabaliwala o aduna tay priority nga mas labaw pa sa pulong sa Dios. Apan ang kamaayo lang kay ang Dios maayo gyud siya. No? Makalimot man ta, pero siya magpabilin nga mahigugmaon kanato. Amen. Kining mensahe kay moabot sa duha ka bahin. Kining mensahe ni Pastor kay moabot sa duha ka bahin. Unang bahin karon ang iwali. Ang ikaduha kay bahin sa sunod semana. So karong buntag atong itutok sa Dios ug sa iyahang pulong. Ang tema sa ato ang mensahe, mao nga adunay usa ka Dios, kansang mga pulong gamhanan. Unsa daw? English lagi ng inyo. Okay. Adunay usa ka Dios, kansang ang mga pulong gamhanan. Powerful. So mag-ampo ta o na ta padayon. Amahan namo gamhanan ka sa tanan. Ang imong pulong adunay gahom tungod kay ikaw gamhanan. Karong kabuntagon midapit kami kanimo sa imong gahom, sa imong gugma, sa imong kamaayo, sa imong pagkamatinud-anon. Daghang salamat Ginoo nga imong pamatud-an kanamo sa matag usa nga nagtuo kanamo, nagtindog ug nagbarog sa imong mga pulong. Nga ikaw ang among Dios nga tinuod ug gamhanan sa tanan ug ang tanan mabuhat pinaagi sa imuhang pulong gikan sa imuhang baba. Daghang salamat Ginoo nga ang mga tao, imong mga anak, nga adunay mga gipangayo, adunay mga petisyon, diha kanimo imong tagbuon. Kining tanan mamahimo nimo Ginoo tungod kay ikaw gamhanan sa tanan. Panalangin ni Ginoong Dios ang imong mga pulong karong kabuntagon among gibuhian ang buhi nga pulong. Ug sa among pagbuhi ang imong pulong Ginoo mulihok sa tagsa-tagsa namong kinabuhi, sa tagsa-tagsa namong panimalay. Daghang salamat, O Dios, nga ikaw, Dios nga buhi. O Ginoo karon, ingon man panalangini, ang imong sulugoon, nga sa akong pagpamulong, imong mga pulong kini, nga mugawas, ingon ngan, nga maghatag, og paglaom sa matag usa kanamo. Daghang salamat Ginoong Dios sa imong dihog. Balaang Espiritu, ikaw ang mulihok, ikaw ang magbuhi sa buhi
nga pulong sa Dios. Daghang salamat Ginoo sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Amen. Again, sige pakpakan nato ang Ginoo. Sa makausab, daghang salamat mga igsuon nga ani ata karong kabuntagon ingon man sa atanaw online. Daghang salamat sa inyong pagduyog, sa inyong pagtanaw karon sa atoang service karong kabuntagon, Bisaya service. Unang punto, ang gamhanang pulong sa Dios milalang sa langit ug sa yuta. Ang tanan nga atong makita sa langit, sa kahitasan, sa yuta, gibuhat sa usa ka magbubuhat. Adunay Dios nga nagbuhat sa tanan. Amen ba? Atong makita kini sa Jeremiah 32 verse 17. Ah, sovereign Lord, you have made the heavens and the earth by your great power. Unsa daw? Great power and outstretched arm. Nothing. Ingna daw, nothing. Nothing is too hard for you. Walay butang nga lisod diha kanimo. Ang nagbuhat sa langit ug sa yuta pinaagi sa iyang dako ug bantugang gahom ug tinuy-od nga bukton. Kasabot mog tinuy-od, outstretch. Walay lain kundili ang soberanong Dios, sovereign Lord, sovereign God. Ug sa Hebreo, Adonai Yehovah. Ingna daw, Adonai Yehovah. Sovereign Lord. Ug tungod niini, walay bisan unsa nga lisod at alang kaniya. Walay bisan unsa alang kaniya nga lisod. Ang tanang butang mabuhat kaniya. Hello? Ang tanang butang posible sa Dios, ang mga imposibleng butang sa tao posible sa Dios. Ngano tungod kay gamhanan ang atoang Dios. Mao nga kinahanglan kita makaila ug atong ilhon nga ang atoang Dios nga gialagaran, nga ang atoang amahan gamhanan sa tanan. Hello, mga igsoon. Naatay mga dagkong problema, mutan-aw ta sa Dios tungod kay walay imposible diha kaniya. Ang tanan posible sa Dios. Amen. Amen. Adonai Yehovah. Hallelujah. Ang nagbuhat sa langit ug sa yuta pinaagi sa dako bantugan, great power. Aduna tay bantugang Dios. Busa ang atoang bantugang Dios adunay bantugan nga gahom. Amen. Ug tungod niini walay bisan unsa nga lisod sa atoang panabot, sa atong pagtan-aw. Kay usually kita mo tan-aw ta sa unsa ang atong makita mo ingon dayon ta lisod. Dili nako mahimo lisod. Lisod sa imuha apan sa Dios nga gamhanan sa tanan, mahimo niya ang tanan. Amen. Amen. Kay walay butang nga dili mahimo sa ato ang Dios, walay lisod kaayo sa tao nga lisod sa mata sa Dios. Ang tanang butang sayon lang ug sayon ra sa ato ang Dios. Ug aniya ang nagunang bersikulo nga atong nahibal-an gikan sa unang bersikulo sa Biblia sa Genesis 1:1. In the beginning. Unsa daw? In the beginning sa sinugdanan, God created the heavens and the earth. Sa tinuod sa Hebreo, ang pulong nga ang in the mo ni siya ang sa Binisaya. Dili nato makita sa Hebreo.
Nagsugod lang kini sa paglalang sa Dios sa langit o sa yuta. No, sa Hebreo, nga pinulungan, walay inda. Nagsugod lang kini sa paglalang sa Dios sa langit o sa yuta. Sa Hebreo, Bereshet bara Elohim et hasamayim viet haaretz. Busa kining tibuok nga universo o kalibutan nga atong nakita, wala nagsugod sa Big Bang. Nakadungog mo anang Big Bang? Nga kita gikan sa unggoy. Di jud ko mo dawat ana. Tanawa ng inyong katapad kung unggoy ba? Ha? Di ko mo tuho ana. Kining Big Bang, na Big Bong, nahagbong ang ilahang theory. Adunay usa ka Dios, si Jehovah Elohim, nga nagbuhat sa tanan. Di ba? Ang evolution theory, napamatud-an nga bakak kini. Di ba? Kanang di ba ingon nga ang tao gikan usa sa gamay nga species, no? Pagkahuman ni develop, ni progress, nahimong unggoy. Unya kay educated naman ka, nahimo kang tawo. Mao na studio sa mga evolutionists, no? Sa pagkatinod hangtod karon, ang evolution usa gihapon ka teorya. Dili kini siyensya, dili ni siya science. Ang evolution theory dili science. Theory lang. Ila lang kaugalingon panghuna-huna. Unsa man ang siyensya, unsa man ang science. Unsa ang science? Kini usa ka butang nga moobserbar o atong ibsorbahan pinaagi sa panahon. Niingon sa NASA, ang siyensya naglangkob sa pag-obserbar sa kalibutan, pinaagi sa pagtanaw, sa pag-paminaw, sa pag-obserbar, ingon man sa pagtala o pag-record. Apan karon, moingong ka nga ang kalibutan 3.5 billion years. Walay usa nga nabuhi pa nga binilyon. Hello, mga igsuon. Wala pa'y usa nga nabuhi sa binilyon katuig aron maobserbahan ang tanan. Kining teorya sa evolusyon kay nagsugod kini kay Charles Darwin. Kay dili man sila mutuo sa Ginoo. So kinahanglan ilang pamatud-an nga ang tao gikad gyud sa unggoy. Apan mas labaw ang pulong sa Dios tungod kay kita gilalang. Pinaagi o we were created in the image and likeness of God. Tanawa? Wala tagihimo nga kahulagway sa mga unggoy kung dili kita kahulagway susama sa Dios. Amen. Amen. Ang tanang mga unggoy dili mo ingon og amen ha. So, kining si Darwin, hangtod lang yun siya sa theory. Kaya ang Ginoo gamanan sa tanan. Ang Dios, ania, sukad pa sa karangturan, nga milabay o gilalang ang tanan, gikan sa sinugdan. Gibuhat sa Dios ang tanan, pinaagi sa iyang gamhanang pulong. Gigamit sa Dios ang iyang pulong sa paghimo sa tanan butang nga atong makita sa kalibutan. Psalm 33 verse 6. The heavens were made by the word of Jehovah, the Lord, God's word translation. Ang Dios wala mo gamit og bisan unsang instrumento sa paghimo sa kalibutan. Iya lang gipamulong. Iya lang gibuhian ang iyahang pulong sa kalibutan ngadto sa pagkaanaa. Sama sa
Niingon siya, let there be light. And there was light. Di ba? Iya lang gibuhian. So, ato makita, no, sa 6-day creations, sa Ginoo, walay gigunitan o girelease, gibuhian ang Dios, gigunitan o gigamit nga instrumento, kung dili ang iya lang pulong iyahang gibuhian. Ngano kay ang pulong sa Dios, buhi o gamhanan sa tanan. Amen. In Hebrews, atong tanawon sa Hebreo 11:3, by faith, we understand that the worlds were framed or formed by the Word of God. So, ang kalibutan nahulma kini sa pulong sa Diyos, so that the things which are seen were not made of things which are visible. Kini makapaikag kanato. Unsa man ang ikag, maka-interesting, no? Samtang atong tan-awon ang Hebreo nga pulong. Sa Genesis, again, 1:1. Ang unang bahin sa Hebreo, sa Genesis 1:1, niingon dire, wala. Okay, kagamay po. Okay. Bereshit sa sinugdanan sa Bisaya. English, in the beginning. So Bereshit, in beginning. Walay the. In beginning sa sinugdanan, bara, gibuhat o gihimo, God, sa Dios, the heavens, ang mga langit, hashamayim, og ang yuta, ve'et, harets, og ang yuta. So naay pulong sa Hebreo, nga wala gihubad sa English, di ba? Wala katong za o ang sa Binisaya pa. Kini mao nga ang et, kay murag walay sa ilaha, walay sense, og bisan ang mga rabbis, wala sila kabalo o nagkalisod sila paghubad kining et, no? So, atong makita sa Hebreo, makita niining pag-agiha, Hebreo nga, naay Hebreo? Hebreo. Okay. Sa Hebreo, makita niining pag-agiha, imong basahon gikan sa tuo, ngadto sa wala, sa Hebreo. Kaning murag ekes. Diha ta magsugod, no? Wala ngadto sa tuo. Ang unang letra kay gitawag nga alep. Ingna daw alep. Og ang ikaduha kay tab. So imo ning basahon ingon nga et kining tab. No? So dugangan pa nato ang atoang pagsabot. Alep. Kini ang unang letra sa Hebreo, alphabet. Alep, unang letra sa Hebreo sa alphabet. Tav, ang katapusang letra sa Hebreo sa alpabeto nila. Kini ang mga hulagway sa tibuok Hebreanong alpabeto nga nailhang alep bet. So naay dugang nga et, no? Alep bet. Nakita nato. Busa kini nagpaila nga gilalang sa Dios ang kalibutan pinaagi sa iyang et. Karon, buot ni pastor nga ato paning sabton. Atong tan-awon ang asoy ni John sa paglalang sa kalibutan. Atong tanawon, John 1. In the beginning was the Word, and the Word was with God. And the Word was, so mauna, nga ang Dios ug ang pulong sa Dios usara. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was with God in the beginning. Through Him all things. Ingna daw, through Him all things were made. Without
Him, nothing was made that has been made. So si Jesus, giingon nga pulong sa Dios, nga kauban sa Dios, o kinsa mismo ang Dios. Gibuhat sa Dios, ang tanan pinaagi kaniya, tungod kay pulong siya sa Dios. O kulang wala siya nahimo, nga dili niya nahimo. No? So giingon ni Juan, ang pulong uban sa Dios. Asa nato kini makita? Sa Genesis, di ba? Asa nato makita? Sa Genesis. Nga si Jesus niining kapitulo sa Biblia. Niingon sa Genesis 1:1, in the beginning, siya ang sa Genesis 1:1, ang unang letra o ang katapusang letra. Asa nato makakitag susama sa bersikulo. Atong basahon ang Revelation 1 verse 8. I am the Alpha and the Omega, says the Lord. Says the Lord God, who is and who was and who is to come, the Almighty. In Revelation 22 verse 13, niingon diri, I am the Alpha and the Omega, the first and the last, Aleph and the Tav. The first and the last, the beginning and the end. So atong ang punto diri mao, ang Aleph kana ang una nga letra sa alpebeto, sa Grego ang Omega. Sa Grego, sa Hebreo, Aleph. Sa Grego, Omega. No. Mali. Ang Alpha, siya ang first, Aleph. Ang Omega, siya ang Tav. Nasabtan? Okay. So, mao katupusang letra sa Grego. O kadaghanan sa mga magtutuo sa bag-ong tugon. Nga adunay Hebreanong panabot. Nag-ingon nga sila si Jesus tingali nagsulti niini sa Hebrehanon. Ako, siguro, naingon sila, sa ilang pagtuon, naingon sila, siguro mauni ang gisulti ni Jesus. Ako ang Alpha ug ang Tav, nga gihubad sa Grego nga Alpha ug Omega. So karon kining tanan usa lang ka interjection no, but pasabot dugang lang nga pagpasabot ni pastor no sa kanato aron masabtan gyud nato. Busa atong balikan, gilalang sa Dios ang tanan, pinaagi sa iyang gamhanang unsa? Gamhanang unsa? Pulong. Hangtod karon ang pulong sa Dios naglihok. Naglihok ba sa ato ang kinabuhi? O nilihok ba ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi? Amen? Hangtod karon, milihok ang pulong sa Dios sa ato ang tagsa-tagsa nga kinabuhi. Kini ang magpatunhay sa tanan, pinaagi sa iyang gamhanang pulong. Magpatunhay, sustaining. It is sustaining, magpatunhay sa tanan, pinaagi sa iyang gamhanang pulong. Sa Hebreo 1:3, the sun is the radiance, God's glory and the exact representation of His being, sustaining all things by His powerful word. NIV to siya, karon English Standard. He is the radiance of the glory of God and the exact imprint of His nature, and He upholds the universe by the word of His power. Ang kalibutan anaa ang nagagunit ang Dios, ang gamhan ng Dios. Hello mga igsoon. Kitang tanan, asa man ta nagpuyo? Sa Mars? Sa Earth man ta. Buot pasabot, anaa kita, gigunitan kita, ug patunhayon kita,
paligunon kita sa gamhanang kamot sa Dios. Ayaw ka na kalimti mga igsuon. Hello? Hello? Sa mga nagtanaw online, i-type nimo amen, amen. Ana ako sulod sa kamot sa Dios. Dili ko angay mahadlok sa ako ang kaugmaon. Amen. Amen. Ikaduhang punto, the powerful of God as it is. Ang gamhanan nga pulong sa Dios mao kini or sama niini. Unsa ang pulong sa Dios sa tinuod nga pangisip in the truest sense, sa tinuod nga pangisip. Unsa ang pipila sa mga kinaiya niini? Una, God's word is flawless. Unsa daw? Oh, pildi si Vicky Bello. God's word is flawless. Atong makita kini sa Psalm 18:30. As for God, His way is perfect. The word of the Lord, Jehovah, is, nakabutang diha? Flawless. Hallelujah. Ang pulong sa Diyos, walay. Akong Bisayaon, mas gwapo, nindot kaayo ang kanang flawless manggod, kumaingog ka, flawless ihang skin. Hamis, di ba? Hamis, puti, white tatsa. Sabot mo white tatsa? Okay. Akong Bisayain ning God's word is flawless. Ang pulong sa Dios, walay kasaypanan, walay tatsa. Unsa may gibuot pasabot nga pulong sa Dios walay kasaypanan o walay tatsa. Ang buot pasabot niini, kini nagpasabot nga kini ang pulong sa Dios hingpit, perfect. Nga walay kasaypanan, nga walay madaot, unspoiled, walay madaot, putli, pure, nga walay buling, spotless, o walay ikasaway. Wala kay ikasaway sa pulong sa Dios. Nga naman, kay perfect kini, flawless kini. Hello? Kini gibuhat nga walay bisan unsang pagkadili hingpit. Busa ang mga pulong sa Dios, walay bisan unsa nga sayop og pagkadili hingpit. Yung mga tanan nga mga imperfections, wala na sa pulong sa Dios. Hingpit ang pulong sa Dios. Kini adunay kalabutan sa gisulti nga pulong sa Dios nga iyang gigamit sa pagsulti sa mga propeta sa daan nga mga tugon in the Old Testament. O kini karon tinuod sa sinulat nga pulong nga aniya kanato karon ang Biblia. Sa una gisulti lang niya sa mga propeta. Apan karon ana-ana kanato ato nang gigunitan ang Biblia. Hello mga igsoon. Ang Biblia nga ato ang gigunitan o gipamalandong walay ikasaway. Munang dili ta maulaw nga magdaladala ta og Biblia. Mayong nga sura bugat manggod sa apps na lang. Ako pod apps pug ko. Okay. No? Okay, so basta na amoy Bible diha kanang YouVersion, dagan-daghang lain-lain nga mga version sa Bible. Nindot na siya. So ang Biblia nga ato ang gigunitan, ug ato ang gipamalandungan, walay ikasaway, walay kasaypanan, ug walay tatsa. Ug kun kita mupuyo niini, basahon kini, ug mamalandong pag-ayo niini, ang ato ang kinabuhi, mausab ug mabag-o. Unsa daw? Naa may kondisyon, naa kay Biblia sa balay. Pero puro man abog. Wala man yung basa.
Gi-display lang gud nga naa kay Bible sa balay. Christian man ko, kinahanglan na ako'y Bible. Atong i-display, muratag na atay altar, kulang na lang kandila, dagkutan og kandila. Giabugan in taon, nagpakiluoy in taon ng Biblia. Basaha in taon ko, bisan man lang sa in the beginning. No. So, mga igsoon, kung mabasa tag Biblia, mausab ang ato ang kinabuhi. Kung sa una, negative ka, tanan na lang butang, negative ka. Kung magbasa kag Biblia, aduna kay relasyon sa Dios, mabago ang imuhang hunahuna, di ba? Matransform ang imuhang hunahuna. Ingon man, nga ang ato ang kinabuhi mismo. Mausab. Hello mga igsoon. Kay nga no, kining Biblia, inigbasa, alimba, nasabdan ba ninyo ko? Magbasa tag Biblia, no? Unya, kintahay, nasuko ka, lagot yung ko, ano? Lagot yung ko na niya, di ko gustong kuan kay lagot ko niya, ana. Unya, nakatagbuan man nimo. Unsa may imong buhaton? Natural, lagot ka. Pero pag abot sa balay, naingon man nga, love your enemies. Unsa may atong buhaton? Di ba? Ingon ana. Love your enemies man. Ingon sa Biblia niya. Di jud ko eh. Hangtod na dili jud siya magsorry sa ako ah. Di jud ko magpasaylo aniya ana kay gara-gara ng tanan. Unya, love your enemies man ang imong nabasa unsa man? Ha? Mirror man nato ng Biblia mo nang kinahanglan gyud basahon nato ang Biblia. Ha? Di ko mangutanag kinsay nagbasa og Biblia. Ha? Bahala na mo. It's your inyuhan ang relasyon sa Ginoo, ha? Okay, pero ang ako alang masugyot, sabot mo sugyot? Okay. Ang ako lang masugyot nga magbasa gyud ta og Biblia. Kay mauni ang magpalig-on nato. Okay man na ata sa simbahan. Nakadungog mo sa pulong nga giwali ni pastor, gikan man po na sa Biblia. Pero lahi man tong inyong kaugalingon personal nga encounter sa Dios. Adunay personal nga revelasyon pagpadayag ang Dios sa matag usa kanato. Hello mga igsoon. Mao na ang kinahanglan magbasa jud tag Biblia. Hello. Kung gusto nato lig-on ta sa ato ang pagsalig, sa ato ang pagtuo sa Dios, magbasa ta og Biblia. Dili nato ni baliwala, dili nato ni isalikway. Kay kini ang magpalig-on kanato isip Kristohanon. Amen ba? Malig-on ta, mabago ang ato ang kinabuhi. Amen. Kini makapausab kanato gikan sa pagka makasasala. Tanawa? Ang pulong sa Diyos lamang ang makabag-o sa ato ang kinabuhi. Kini ang makapausab sa ato gikan sa pagkamakasasala ngadto sa usa ka balaan. Sinner into a saint. O di santo na ta. Di ba? Ha? Santa Joy. Di man ang ngayon ng Santa Joy, oy. Santa Beverly, Santa Carlo. Kinsa man nga yan? Santo Bartolome. Unsa pa? Santo Rafael. Santo Miguel. Santa Maria. Santa Maria. Okay. So, gilaliman mo, lalimba, nga gikan sa pagkamakasasala, himuuntang santo, saint,
Hallelujah. Samtang ang mga pulong sa Dios atong madawat gikan sa kalibutan, dili kini sila mga hingpit. Kining mga pulong, ang mao na importante, pulong gyud sa Dios isip Kristohanon. Kay kita nagpuyo pa man sa kalibutan, daghan patang mga pulong nga madawat gikan sa kalibutan. Mao na atong lig-unon ang atong kaugalingon sa pulong sa Dios. Kay nagpuyo pa ta sa kalibutan. Bisan unsa ka pa ka-matured nga Kristohanon, kay nagpuyo pa man ka sa kalibutan, maapektuhan ka sa mga lihok sa kalibutan. Mauna nga kinahanglan basahon nato ang pulong sa Dios. Amen. Ang pulong sa kalibutan, sa mga katawhan, bisan imo ganing mga igsoon, imo ang mga paryente diha, ang mga pulong kay makapasakit kanimo. Ang pulong sa kalibutan kay makapahiubos kanimo. Ingon man, makaguba sa imuhang mga pangandoy. Way paglaom ang pulong sa kalibutan. Mauna nga kinahanglan nga mo magdepende gyud ta sa pulong sa Dios. Hello, kitang tanan nagkinahanglan sa putli nga pulong sa Dios. Ang kaputli niini maghinlo kanato. No? The pureness, its pureness. Ulahi lagi na. Its pureness will cleanse us, no? Ang kaputli niini maghinlo kanato. Kini maghimo kanato nga magpuyo sa pagkabalaan at tubangan sa Dios. Kini ang maghimo kanato nga magpuyo nga walay ikasaway sa usa ka kalibutan nga puno sa sala. Hello mga igsoon. Unsa tong una nga pulong sa Dios? Flawless, way ikasaway, way tatsa, way kasaypanan. Ikaduha, the word of God is right and true. Ang pulong sa Dios kay sakto, husto, tulid ug tinuod. Unsa daw? Sakto, husto, tulid, ug tinuod. Right and true. In Psalm 33 verse 4, for the word of Jehovah, the Lord, is right and true. He is faithful in all He does. Tanawa, in all He does. Matinud-anon ang Dios sa tanan niyang gibuhat kanato. Amen. So tanaw nato kini sa detalye. Una, ang pulong sa Ginoo Jehova kay matarong ug matuod. Unsa daw? Matarong ug matuod. Sulat daw diha, matarong pulong sa Dios kay matarong ug matuod, right and true. Apan andunay Hebreanong pulong, yashar. Unsa daw nga pulong? Yashar. Nga buot i-expound pa ni Pastor kini usab batakan. Nagpasabot nga tulid o diretso. So wala gyud na siya kuan kay tulid og tulid man. Means straight or to go straight. Tulid o diretso. Dili ka muliko sa tuo o sa wala. Mubiyahi ka sa tarong nga tulid nga dalan. Dili ka mutipas. Diretso ang imuhang pagbiyahe. Kini nagpakita sa kalampusan, kadaugan, pag-uswag ug pagkamatarong. Unsa ang pulong sa Dios? Right and true. Ang buot pasabot kini magdala kanato kay right and true, magdala kini kanato og success, victory, progress, and uprightness. Hallelujah. Hallelujah ba? Dili kita motipas ngadto sa sayop nga mga kilid apan kita mobaktas sa husto nga modala kanato ngadto sa kalampusan kadaugan. Hallelujah.
o pag-uswag sa atuang kinabuhi. Ang ugat ni ini, mao ang Asher, ang Yashar, ang ugat ni ini kay Asher. Nakadungog tag Asher, no? Asher nga pangalan. Nga nagpunting sa panalangin ug kalipay. Subot pasabot. Kung naa di ay kay anak nga ang pangalan na Asher, kini nagpunting nga, kini panalangin, blessing and joy. Panalangin ug kalipay. Hallelujah. The word of the Lord is true. Kaniha right man to, no? Karon na po, the word of the Lord is true. Ikaduhang ang pulong ni Jehova o Ginoo kay tinuod. The word of the Lord is true. Ang pulong ni Jehova o Ginoo kay tinuod. Sa Hebreo, imo na. Unsa daw? Imo na na. Imo na. Nga kaning imo na naghisgot sa hugot nga pagtuo. Unsa daw? Hugot nga pagtuo, kasaligan nga buot pasabot. Nagsulti kini, kasaligan, kamatuuran, kalig-on, og seguridad. Hallelujah. Dawata na, imo na na. Imo na ang kasiguraduhan. Nasabtan ninyo ako ang joke? Ano naman gud mo? Unsa magitulog mo? Ha? Unsa mo sayaw ko? Seryoso ninyo kaayo, oy. Ha? Wala gyud ko naanad nga seryoso mo kaayo. O imo na. Unsa man ang imo na? Unsa man ang imuhang angkuon? Imong angkunon. Unsa daw? Ha? Hugot nga pagtuo. Kasaligan, kamatuoran, kalig-on, ug seguridad. Maunay buot pasabot sa imo na. Munang imuha na na. Ha? Imo na. Hallelujah. So kini mahimong hubaron ingon nga pulong sa Ginoo ni Jehova, lig-on og luwas. Unsa daw? Lig-on og luwas. Wa goy kasaypanan. So lig-on og luwas. Ang pulong sa Dios dili mamakak, mga igsoon. Ang pulong sa Dios dili mamakak tungod kay ang nagsulti niini tinuod og kamatuoran. Hallelujah. Sa ingon nga ang pulong sa Dios magadala og pagtuo kanato sa pagkamasaligon, kamatuoran, kalig-on ug kasiguraduhan. Walay bakak sa pulong sa Dios. Tungod kay hugot nga hingpit ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios maghimo kanato nga magkinabuhi sa pagkamatinud-anon ug nga kini maghimo sa ato ang pagtuo nga tibuok. Gahi, lig-on og dili matarog. Ulahi lagi mo. Ulahi sila. Unsa ang pulong sa Dios? Ha? May mong tibuok ang ato ang pagtuo. Gahi, strong, lig-on, og dili matarog. Dili matarog. Kung ang pulong sa Dios wala ni tubo. Sige na lang. Minaw na lang muna ako. Ayan na lang sa tanaw diha. Kung ang pulong sa Dios walay nitubo sa imuhang kinabuhi, maluya ka sa mga pagsulay sa kabakakan sa yawa, sa mga bakak sa yawa. Nalo mga igsoon. Kung nagasimba ta every Sunday, matag Domingo, nagsimba ta, apan ang atuang nidung nadunggan,
wala ta ni tubo, maulang ta sa gihapon. Musulod lang ta og mugawas nga maulang sa gihapon. Unya kung adunay mga lisod nga mga pagsulay, mahugno na ang imuhang kinabuhi. Unya makasulti ka, ay Ginoo, every Sunday ra bagyog ko nagasimba nga no mang na ako'y problema imong gihatagan mo. Oh, tanawa ang Ginoo na hinuon ang naghatag og problema. Di ba? Mauna nga ato ang itindog, ato ang itukod, ang ato ang pagtuo sa Dios nga lig-on. Hello? Lig-on nga tibuok ang ato ang pagtuo diha kaniya. Kay aron kung moabot ang mga unsa ning mga hindrances? Mga sabi ni Saya? Mga babag, mga hagit sa kinabuhi, mga problema, makabarog ta. Makasulti pagyapon ta og God is good. Di ba? God is good, God is faithful, praise God, hallelujah, wala ko naluya. O di ba? Bisag unsa ka bugat ang problema nga ato ang atubangon. Kung lig-on ingon man nga nakailatakin sa ang ato ang Dios. Natukod ang ato ang kaugalingon diha kaniya. Makabarog ug makabarog ka ug dili ka matarog sa tanang mga babag sa kinabuhi. Amen. Dili ka mutuo sa mga bakak sa yawa. Hallelujah. Ikatulong punto nga kabahin sa pulong sa Dios. Unsa tong ganina? Flawless. Ikaduha, right and true. Karon, the word of God is eternal. Ang pulong sa Dios walay katapusan. Psalm 119 verse 89. Your word, O Yehovah, O Lord, is eternal. It stands firm in the heavens. In English Standard Version, forever, O Lord, your word is firmly fixed in the heavens. So atong una-unaon nga ang pulong sa Dios dili lamang alang niining tibuok kinabuhi kung dili alang sa kahangturan. Kay ngano man ang pulong sa Dios kini kahangturan forever. Inada forever. The word of God is forever. The word of God is eternal. Kini walay katapusan. Hallelujah. Sa Hebreo, Leolam. Unsa daw Leolam? Meaning unto eternity or unto forever. Laulam nagpasabot ngadto sa kahangturan o hangtod sa kahangturan. Walay katapusan ang pulong sa Dios. It is forever. It is fixed in heaven. Hallelujah. Kini natukod hangtod sa kahangturan didto sa langit. Kinilig-on nga gipahimutang fix. Gipahimutang sa Dios sa langit. Ang Hebreo nagpasabot nga kini gibutang sa langit hangtod sa kahangturan. Ang iyang angay nga dapit anaa lamang sa langit didto kini magapuyo sa kahangturan. Hallelujah. Sa King James translation nakabutang diri, forever, O Lord, your word is settled in heaven. Hallelujah. Subot pasabot, mulungtad, hangtod sa kahangturan ang imong pulong o Ginoo. Dili kini mausab diha sa kalangitan. Ngano man, kay gipahimutang na siya sa Dios. Ug mauna ang langit lamang ang angay niyang dapit hangtod sa kahangturan. Kini nagpabilin ug mipuyo sa langit hangtod sa kahangturan. Amen. Ang dapit sa pulong mao ang langit, hangtod sa kahangturan tungod kay ang gamhan ng Dios kay naa sa langit. Ang pulong dili mausab, mao kini ang gamhan ng pulong sa Dios. It will forever stand. Kini mo barog hangtod sa kahangturan. Dili matarog ang tao nga nagtuo, hugot nga nagtuo ni salig sa Dios. Mga igsoon,
Ang pulong dili mausab, mao kini ang gamhanang pulong sa Dios. It will forever stand. Ug kung imong basahon og tun-an ang pulong, ug imo kining pamalandungon, ug hunahunaon pag-ayo aron i-apply kini sa imuhang kinabuhi, sa imuhang kaugalingon, unya ang kahangturan maana gayud kanimo. Hello mga igsoon. Imong mabati ang kahangturan. Imong mabati ang kahangturan, ang pulong sa Dios. Wala ka nagbasa og ordinaryong libro. Kini ang pulong sa Dios, ang Biblia pulong sa Dios, pulong ni Yehova. Moong dili nato ni siya ibaliwala sa ato ang kinabuhi isip Kristohanon. Amen. Kinahanglan nga ato ang tinguhaon, kanon, usapon, kasabot mog usap. Imong kanon, usap. Imong kanon ug usapon ang matag pulong nga gisulti og pakana ang imuhang kaugalingon. Imong pakanon ang imong sa imong pagbasa. Pakana ang imuhang kaugalingon. Aron malig-on ang imuhang kaugalingon. Hello mga igsoon. Hello. Unya ikaw kanunay, adunay kasiguraduan sa kahangturan sulod kanimo sa Dios. Aduna kay kadaugan. Aduna kay kauswagan. Aduna kay kasiguraduhan. Bisan pa sa mga negatibo nga nanghitabo sa imong kinabuhi, aduna kay kasiguraduhan. Aduna kay kadaugan sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Kining forever, ang kahangturan maanaa kanimo mga igsuon. Mauna nga ato ang itukod, ang ato ang kaugalingon sa pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios, niingon didto, way kasaypanan, way ikasaway, way tatsa, perfect. Tinuod, matarong. Hello, tinuod ug matarong. Ug ang Dios nga matarong, tanang butang nga matarong, mauna ang ihatag niya kanato. Hallelujah! Nadasig bata sa pulong sa Dios karong kabuntagon. Mahimong pakpakan nato ang Dios. Hallelujah. Pakpak. Hallelujah. Mahimot ang manindog. Let us, atong daygo ng Dios, atong simbahon ng Dios, karong kabuntagon. Sa mga nagtanaw online, atong simbahon ang Dios nga matarong, anaa kanato, magauban kanato, magapalig-on kanato. Atong isalig ug isandig ang tanan diha sa Dios. Hallelujah. Unsa man ang imong giatubang sa kinabuhi, ligunon ka sa pulong sa Dios. Duo lang, dapit lang, atubangan sa Dios ug itaas ang imong mga kamot ngadto sa Dios. Let's worship the Lord. Hallelujah.
Let us express our love towards God this morning. Dili lang tamo awit, dili lang tamo kanta, kung dili atong i-lift up, atong itaas ang atong mga kalag ngadto sa Dios karong kabuntagon. O atong isulti nga gihigugma nato ang Dios, kay una tang gihigugma sa Dios. Ug makaawit kita nga ang Dios maayo, nga ang pulong sa Dios magpadayon hangtod sa kahangturan. Ang buhi nga pulong sa Dios mulihok sa imuhang kinabuhi. Let us just release the word of God this morning. The word of hope, the word of strength. Oh, hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. We express, oh God, that we dearly love you, Lord. We dearly love your word, oh God. And we can sing forever that we love you, Lord. We love you, Jesus. We love you, Jesus. Your word is perfect. Your word is flawless. Your word is right and true. Your word is powerful. You are powerful, God. Ug sa imuhang mga pulong, Ginoo, adunay gahom tungod kay gamhanan ka nga o Dios. Ug kami, Ginoo, among gitaas o Dios ang among mga paggampo, ang among mga pagdayig. Kanimo nga mo mga pagsimba. Daghang salamat, Ginoo, daghang salamat. Oh, we love you, Lord. We love you, we love you, we love you. Oh, yes, hallelujah. Oh, thank you, God. Daghang salamat, O Dios. We worship you, daigod ka, pasalamatan ka, himayaot ka, O Diyos. Simbahon ka sa walay katapusan. Simbahon ka, O Diyos. Daghang salamat sa imong mga pulong nga among nadawat karong kabuntagon. Nga Ginoo, ikaw ang Diyos na magauban ka namo. That you are our Alpha and the Omega, the beginning and the end. Daghang salamat, daghang salamat. Oh, we worship you, Lord. Oh, we exalt, let us exalt the Lord. Oh, how wonderful, how beautiful you are, oh precious Jesus. Thank you, God. Nasa imong ngalan, O Diyos, walay imposible. Tanang mga butang, Ginoo, mahimo kanimo. Walay lisod, diha kanimo. Tanang butang, O Diyos, mahimo nimo, Ginoong Diyos. Adunay mga milagro sa imong mga pulong, ug sa among pagbuhi sa imong mga pulong. As we speak miracles, oh God, will happen in our midst. Daghang salamat, O Diyos, nga sa among pagtindog, sa among pagbarog, sa among pagsalig ug pagtuo, Ginoo. Among gibuhian ang imong gamhanan nga pulong nga mulihok sa matag sitwasyon, O Diyos. Daghang salamat. Daghang salamat, O Diyos. Indeed, nothing is too hard for you. Indeed, nothing is too difficult for you, O God, because you are God. You can do everything. In Jesus' name, daghang salamat, O Diyos, tungod kay ikaw ang Diyos. Ikaw ang among Yehovah, Elohim, Adonai, Elohim. Walay imposible diha kanimo. Ug masulti namo, sovereign Lord. Nothing is too difficult for you. Ang tanang butang mahimo nimo, Ginoong Dios. Daghang salamat, Ginoo. Daghang salamat nga amo kang nailhan. Ug amo kang giila nga Dios
nga gamhanan sa tanan, ug walay imposible diha kanimo, nga sa among pagtuo, Ginoo, imong ipadayag, imong ipakita, o Dios, ang imuhang gamhanan nga ngalan sa amo ang taliwala. O kami makasulti nga ang among Dios nga gialagaran, buhi gamhanan sa tanan. Ikaw ang Dios nga naghatag og paglaom sa matag usa. Daghang salamat, o Dios, nga imong dunggon ang mga pag-ampo sa imuhang mga anak, ug mulihok ka sa ilang mga tagsa-tagsa nga sitwasyon sa kinabuhi sa ilang panimalay. Ginoo, walay imposible diha kanimo. Ug sa among pagtindog, sa among pagbarog sa imong mga pulong, daghang salamat, Ginoo, nga ikaw nalipay ug imong gidawat ang among mga tagsa-tagsa nga kasing-kasing. Panalangini, o Dios, ang imong mga katawhan nga nagtanaw ug nagsalig sa imong gamhanan nga kamot. Daghang salamat, o Dios, nga adunay mga milagro sa ilang mga tagsa-tagsa nga panimalay. Panalangini, o Dios, ang mga nagtanaw online. Panalangini sila sa imuhang kadaugan, sa imong kauswagan, sa imuhang mga panalangin. Hangtod, Ginoo, nga ang panalangin kanimo mahimong panalangin ng imong mga anak. Daghang salamat, o Dios. Simbahon ka, halaran ka sa walay katapusan. Daghang salamat sa imong mga pulong, Ginoo. Kining tanan among gihalad kanimo, o Dios, sa pangalan ni Kristo Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ug amen. Atong pakpakan ng atong Dios.